Pagampo alang sa pagsanta sa mga pagpanghasi o kagubot. Ginoong maluluyon, among gibungat kanimo ang among mga kahadlok tungod sa mga kagubot nga among nasinati sa aming palibot. Amo usab isumbong ang mga pagpanghasi nga nahiaguman sa uban sa among mga kaigsuonan gikan sa mga kamot nga nagdala og kadaot kadila. Diin man nga parte dinhi sa kalibutan Ginoo, tabangi sila og luwasa. Akong giampo ang imong kaluoy. Ayaw kami itugyan sa mga kadaot ug disgrasya, amahan. Hinaot nga pinaagi sa imong gahom, maundang na ang mga peligro sa among kinabuhi. Gikan sa pagpanghasi ug kagubot, gikan sa mga pagsumpaki ug di pagsinabtanay, gikan sa mga tawo naghandom og gahom ug pagkaugalingong kalampusan. Gikan usab sa uban nga buot magpadagan nga puno og kasuko ug kasilag sa uban. Matha kami Ginoo, gikan sa among pagkatuog, panalipdik kami sa mga mapahimuslanon. Ayaw kami itugyan sa mga panulay. Diguna kami, taliwala aning mga kagubot. Pitula amahan ang ubang mapahimuslanon sa gahom. Pitula usab ang mga naglaraw og di maayo alang sa kadaghanan. Hinaot nga ang kinatibuk-an mamahimong takos aron sa pagsanta sa mga dautan nga gawi ug tumong. Hayagi kami kanunay, giyahi kami, luwasa kami. Amen.